Ready? Bunga! Ay, palupig na! Yeah! Yeah, good! Yeah! Ay, palupig na! Sige, good! Wala! Akaw! Lupigan sila talan! O, ano? Kita! Ready? Pak! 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 Silakan! Pak! Pak! Balik ang sayo! Ganyan mo! Ganyan na kasalahan mo! Balik na! Balik! Last! Final! Final! Ayo. Nakita mi ni Sir Sunny. Tao po. Oy. Mayong buntag, sir. Nangita mi ni Sir Sunny Sanchez. Surprise delivery for you. Happy birthday! Ikaw, sir. Mayong buntag. Ganyan mo na yun? Happy birthday po! Surprise! Amang sa birthday mo. Okay, so good morning, sir. Good morning, ma'am. O good morning sa tanang tao nga na diri karon, no? Sir, okay na ka, sir? Basin na tingala day ko kinsami og nganong ning abot mi diri kalit, then daghan sad mig dala. So pagpaila-ila demi, sir. Anyway, we are from Everything Surprises. Naday sa ka-special person nga gusto lang kay treat today og happy birthday. Palakpakan naman natin si sir. Okay, so sir, ingan ani lang kay kaniya ka-special. Ingan ani kaniya ka-palangga, ingan ani kaniya ka-love, sir. Nga bisan wala siya diri, is gusto lang niya maki-celebrate sa imuhang adlaw nga natawan. Napalihog lang ko ni sir. Palihog ko water. Sir, relax lang ka, sir, ha? Relax lang, relax. Sige lang, relax lang, sir. Ma'am, mukha na, ma'am. May kuhap si sir sa likod. Relax lang, sir, relax.
mag-celebrate naman kayo. Parang naman si sir. Mga may tubig pareho. Pa-relax lang sa sir, relax lang. Okay, nakuha ko na yung kalong ma'am kaya hindi siya makita. Okay. Nasahid ko nga ka ng luha ni Sir, luha na siyang kalipan. Yan, inom sa sir, inom. Relax lang sir ha? Kaya ka sir? Ay lang, tagpalabi kayo sir. Okay na, relax lang. Okay na sir? Okay. Relax lang sir ha? Ay nagpalabi. Nasahid yung akanan, luha manan siya sa kalipay. Okay, so palangga kay ka sir. Ginani lang ka na ka-special. Ginani ka niya kalag. Nabisan, wala siya diri. Gusto niya makiselebrate sa imuhang adlaw nga natawhan. So birthday ni mo today sir. Na siya kipadala sa imuhang nga bouquet of money with roses. Happy birthday! That's for you po sir. Happy birthday! Ayan. Happy ka special ang birthday ni sir today. Alright, so syempre kinapod si Ma'am Deri. Ingan-ani po kaniya ka special ma'am. Biyahad yung giangay. Nasab kay Money Bouquet. Happy birthday sir. That's for you ma'am. Sana all. Tagsag bouquet. Wait ka. Sanawa ma'am. Sanawa yung bouquet. Wow. Sana all. Nay mga cash. Okay? Relax lang ta sir ha. Mag-celebrate lang ta nga magbalipayon. Okay, okay lang po, okay lang. Okay? Inom sa tubig sir, inom sa tubig. Pa-relax lang na to si sir. Sir, inom sa sir. Relax lang po. Okay, so okay na ka sir? Sir, okay na ka sir? Happy na ka? Okay. Siyempre, birthday ni mo, sir. Dili lang kay ka ng mga gift ang iyang ipadala sa imo, ha? Nasa siya ipadala for you na bouquet of balloons. Happy birthday, sir! Balikat naman! Yay! Bapak mo! Yan, happy birthday! Dari na lang siguro. Wait lang, sir. Yan. Happy birthday. Okay? Okay, so syempre birthday ni mo today, sir. Nasyap siya ipadala sa imuhang nga. Papahaba na ng buhay, sir. Pansit sa Bilao. Happy birthday! Tagat eh. Kanalay na usan. Happy birthday po. Siyempre, birthday ni mo today, sir. Dili lang kay ka ng mga gift, mga pagkaon. Napot siya ikipadala sa imo, ha? Ngayon, ani sab siya ka-sweet sa imo, ha? Na siya ikipadala sa imo mga sweet, sir. Kakanin sa Bilao. Happy birthday! Okay, so happy birthday, sir. Happy na ka, sir? Okay. Relax lang ta, sir, ha? Relax lang. Okay? Mag-celebrate lang ka nga ba? Ayon. Okay? Normal man ang wahilakay. Kana luha na siya sa kalipay, no? Wala dyan ka ganda home run, sir. Okay, relax lang. Ikaw, ma'am. Okay, so syempre, birthday ni mo, sir. Dili lang kay kana. Naapot siya ipadala sa mga nga 2 boxes. Alberto's Pizza. Happy birthday! Yan! Happy birthday po! Alright, so syempre birthday ni mo, sir. Instant, mga handa. Grabe, ipadala. Daghang tayo, guys. Special kay birthday ni sir. Last of check ipadala sa imo, ha, sir, nga duha ka buok lechon manok. Happy birthday! Sana all. Ayan, grabe ka special ang birthday ni sir.
Grabe kadaghan og handa. Okay? Happy na ka, sir? Sige lang, ma'am. Tapos ha. Okay, so syempre birthday ni sir, no? Since daghan kay pagkaon, sir, dili sa ni mawala. Nasab siya gipadala sa imuha nga pampahili soft drink, sir. Happy birthday! Dili lang kay kanan, bagay, sir. Happy birthday! Tulo na ka buok. Ayan. Happy birthday po. Grabe ka special ang birthday ni sir today. Okay, happy na ka, sir? Nalipayan na ka? Hi, sir. Aside ko nga, grabe ang kalipay ni sir. Yang mibati ka ron. Nga natin ingon ani nababot sa iyong birthday. Okay? Siyempre, birthday ni mo, sir. Dili jud di siya mawala every occasion. Nagit ni. Nasab siya gipadala sa imuha nga red ribbon cake. Happy birthday, sir! Yan. Dala na lang, ma'am. Ibatong lang, ma'am. Dala lang. Okay? Happy birthday. Sana all. Ayan, dagang kayo mga surprise gift na gipadala sa imuha, sir. Excited na kami buong gisig hatag ni sir? So relax lang, sir. Mag-celebrate lang ta nga malipayan, ha? Okay? Sir, okay na ka, sir? Okay ra? Okay, so karon, sir, may bawa na ito gisig hatag ganing nga surprise na siya gipadala nga letter. Alright? So dali na ito may bawaan karon o kinsay gahatag ganing nga surprise. Walang pasahon, sir, ha? Kaya, relax lang. Mora na kong pangibang na dance, ma. Relax lang ka, sir. Ma, malalay si sir, ha? Okay. Tara yung letter, sir. Kung basahan, sir, ha? Relax lang, sir, ha? Na siya'y mensahe sa imo, ha? Relax lang. Kuha pa iyang likod mo. Para makarelax. Happy birthday to my man. My fatherland, Papang Sunny Boy. Pang, ayaw hilak ha, kay mo hilak pod ko. Kabalo mo, nga emosyonal kayo ko nga pagkaanak. Pero isog, liwat ni mo. Relax lang, sir, relax. Sige, it's okay, sir. Kinasay ko na yung mulo as doha sa kalipay. So, paminahon lang ni mo, sir, ang mensahe sa nagpadala ni nga surprise. Okay? May bawa na ito nagkinsa ni Ron. Pero relax lang, sir, ha? Kaya mag-celebrate nga magmalipayan. Palakpakan na to si Sir Arno! Yay! Yan! Happy birthday! Okay? Okay na, sir? Padayon ako? Sige, tarpuhin sa ma'am. Matunda ko nga panyo ganina. Okay, sir, ako rin padayon, sir. Okay na, sir? Okay na, relax lang, sir, ha? Okay. Bitaw pang happiest 66th birthday sa imuha. Karong adlaw na surprise baka. Relax lang. Okay rin, ma'am. I'm so worried. Okay lang? Sige. Sir, paminaw lang, sir, ha? Ayaw lang kayo, sir, kay kani, minani lang siya kakapalangga po. Okay? Natingala ka no, kung nganong naay pa-surprise, ay lipay ka pang sa kadugayng panahon, wa jud ta naanan og maghanda sa birthday kay tungod sa atong kapobrehon sa una. Today is your day, papang. Mag-celebrate ta. Mag-enjoy ka bisan wala ko dira karon. Is happy kayo ko kay kabalo ko nga happy pod mo karon. Giampo nako sa Ginoo jud everyday nga tagaan mo og piskay nga panglawas kamong duha ni mamang. Pang, sorry ha kung
nakatubag-tubag ko nimo sa una, sorry jud kaayo. Bitaw pang, I know nga dili ka perfect nga amahan o dili pud mi perfect nga mga anak. Busa kalimtan na nato ang tanan nga mga kaagi o move forward na ta inubanan sa pag-ampo sa atong Ginoo. Pang wish na ko sa imuha, good health lang jud always o more years to celebrate pa jud. Tumay tubag ko nimo sa una. Tumay mamang para jud na sa imuha. Deserve nimo na mang. Salamat sa imong sacrifice diri sa amuha. Salamat kaayo. Dugay-dugay na jud ta nga wala nag-uban kay tungod naningkamot ko diri para sa inyo ha ug sa akong future. Papang, mamang, ayaw lang mo og kabala ka sa ako diri. Okay ra ko bisan nga naa ako'y mga balatian sa lawas. Pero kaya ra kaayo nako ni ako pa ba? Ampo lang ta kanunay sa Ginoo og mag-alagad kaniya kanunay kay siya man ang labang makagagahom sa tanan. Gimingaw na kaayo ko ninyo tanan dira. Mag-amping mo kanunay. Love kayo mo nako sa makadaghan. I love you, papang ug mamang mua. Nagmamahal ang inyohang kinamanghuran nga anak nga si Ma'am Mesty. Palakpakan naman natin. Ayan, so happy birthday ulit, sir. Ma'am and sir, ang nagpadala day ani nga surprise is imuhang anak, kamanghuran nga anak nga si Ma'am Mesty. Nga agal siya mo. Nga nakaroon sa Dubai, alright? So, ingon ani lang gid mo ka special, ingon ani lang mo ka palangga nga bisan wala siya diri, sir. Is gusto lang gid niya ipabati kung sa kaniya kay hinigugma. Kung sa kaniya ka special. Naki-celebrate siya sa imong adlaw nga natawan karon bisan tuod na siya sa layo, alright? So, happy birthday once again, sir. Happy na ka, sir? Preside ko nga kanang inyong luha is luha na siya sa kalipay. So, syempre no, wala dyan ka-expect pa si ma'am o si sir. Nga nanay maabot pa ngayon na aning a surprise today, right? So, this time, okay na, sir? Okay, sir? Basta, sir? Okay, sir. Okay. Sige, si ma'am na lang ito pistoryahan. Okay. Sige na, ma'am. Gamay lang kayang mensahe para sa imo ang anak. Sige. So, sila doha, dili na lang. O niya na lang, sige. Okay, so, it's okay kasabot rami. Nasayod mi, nga kanang luha ninyo is luha na sa kalipay. O nasayod po mi, nga grabe ang kalipay ngayon na bati. Sa ingon, ani nga paagi sa imong anak na napalipay gid mo karon sa adlaw na tawa ni sir. Alright? So, kinsa man, mga tag-birthday wish. Ikaw, ma'am. Anak. Mga anak man ka mo. Sorry. Ikaw gantang Sige na. Manong Pudong daw. Sino yon? Akong giawag si Manong Pudong para dari sa ato ang birthday wish. Celebrate imong papa sa ika-66 katuig, tama ba? Gi-surprise siya sa imong manghod. Nga nakakaroon sa Dubai ni si Ma'am Mesty. Usa imong birthday wish para sa imong amahan, ug usa pud ang imong ikasulti sa imong manghod nga naghatag ani nga surprise karon. Unang-una sa tanalo, may uto natong tanan o usab niyo sir nga nangatod sa mong surprise sa mong ginikanan. Ug una, nagpasalamat gud ko sa among pinanggang igsoon nga kamanghuran. Salamat kay tay nga imong yung bigyahin na to.
paghatag kong suporta para sa birthday ni Papang. Salamat Kete. Oh, happy birthday Bang. Sayot ko nga sa siyam ni mo katuig nga antos gikan sa pagka-stroke ni mo. Pero kami wala piho nga napasugat kami isupok na ay tungod kay amo kung kinikanan. Pang salamat kayo pa sa birthday. O sakto lang siguro ni. Kahit na po yung mga iksul ng mga istorya. Okay, salamat. Alright, nagkakaing salamat sir sa imong manindot nga response sa mga sender nga sa mga nesting nga nasa Dubai karon. O birthday wish pod nga dira sa imong ginikanan sa imong papa. Isa ka man, next! Ayun, nag-iiyak ka na. Nasa itong kanang luha rin niya. Isuha mo na siya sa kalipay. Isa pa yung next, ma'am. Kamu na lang, nabi ito mo dali. Okay naman na. Karang chill lang, gamay lang. Sige po, kasi next. Sige, sir. Sige, sir. Dali, sir. Dali, sir. Sunod sa sir. Eh, ano ba? Istorya. Ito po. Regalo na ko, sir. Dito, sir. Regalo ko, sir. Mamukay pin, eh. Istorya, sir. Ah. Gamay lang. Dito, sir. Likore, sir. Likore. Ah, Likod, sir. ako gikuan ako. Ako lang gikuan nga. Ang akong giagaw. Hatagan pag taas nga kinabuhi. Ako i-wish niya. Ako ingko sa ni Boy Luloy. Oban ako ni. Yan po Ginoo hatagan pag taas nga katuigan. Maka-celebration birthday. Og thank you kayo. Yeah, talapakan naman natin, sir. Alright, sila kayong salamat sir sa imong birthday wish at ang birthday celebrant nga si Sir. Sir, oh. Ayan. Happy birthday once again, sir. Kisa pa man! Okay, sige, marag wala naman siguro na. Later na pod. Wala na dira. Unya na po dapit, okay? Kaya namin set of program nga. Ipahigayon pa. Okay, so wala, dili na po katidig sir na kantahin na lang. Nami gi-prepare nga song sir, na gi-prepare nga song ang imong anak para sa imo ha. So favorite daw nimo ning nga song. Dari lang, kantahan ka na maharanahan ka na mo sir. So dili na lang ta magsayaw kay dili ang pagkatindog kay si sir no. Okay, dali na lang. Binilang buwak mo walay kagawasan kining pagbati huwag ang nga maangguran apan may binuhat na
dagang kay sa lahat partner si Oma nindot nga song. Nagasuhan na nimo sir? Favorite song na nimo gi-prepare gina sa imong anak para sa imuha, okay? I really hope na happy si sir. Masalit ko nga grabe ang kalipay ni sir. Saya ang adlaw nga natawhan karon, okay? Kay kisa pa man, matag na pag birthday wishes. Sige na ma'am, hatag na mo. Ang mga anak na baghangyo na bagit ni ma'am. Sige na po. Sige na. Anak ni siya. Ay, sige na po. Sige na, kisa man na ni. Sa ngalan na ni sir. Lingkurin dito sir, lingkurin sir. Ano bang call na sir? Okay. Okay sir, sa nag-celebrate imong papa sa ikasay sintay size katuig. Unsa imong birthday wish para sa imong papa ug unsa pod ang ikasulti nimo sa imong madiling ko lang sir sa imong manghod nga naghatag ani nga surprise. Pa, salamat dako. Salamat kayo sa suporta sa pendidikan te. Yung ibang bibig surprise te. Salamat kayo sa pagsuporta mo. Pa, ang boto sa Ginoo. Tagaan ka akong taas ang kinabuhi. Isa, layo ko. I-surprise ko na ako. Wala ka ka ba? Nalipay ka ito. Te, salamat ka ito sa imong pag-suportan ito. Salamat. Palakpakan naman natin si sir. Thank you so much sir sa mga manindot nga birthday wish para sa imong papa nga nag-celebrate sa ikasay sintay size katuig na sa ko sir nga kanimong luha is luha na siya sa kalipay. Okay? So, okay na sir. Kisa pa man. Sa may mga tagong birthday wish. Manghod isa. Sige, hiningkalan sir. Sunny Junior. Ano naman to? Ay, palampasa. Sir Sunny Junior. Adara day. Okay sir, lingkori sir. Okay. Sige sir. Excuse mga langga kay malingkod si Sir Sunny Junior. Nag-celebrate imong papa sa ikasay sintay size katuig karon ug gi-surprise imong mangod nga si Ma'am Mesty nga naa sa Dubai. Nga bisan tuod dayo siya sir, naka-celebrate siya sa ingon ani nga pamaagi. So malispay pa sab siya sir nga makadungog sa inyong mensahe sa imong papa ug sa iyahap sab nga nag-celebrate imong papa karon sa ikasay sintay size katuig. Okay? Ay, maniatos ko na, no? Salamat yan na, mga bisita. Ano ba? Relax lang sir. It's okay sir. Palakpakan si sir. Papa, hello ako. Kaya kung tugunin mo, pagsalti ko nito, sakit. Pero, wala ka na mo, siya nakakundri ka ron. Ay, salamat sa kumangod. Tate, salamat kayo nga imupunggi. Pagmuno na po sa itong amahan, padalaan doon mo. Okay pa sir. Sige lang. Oh, sige. Okay. Okay na siguro. Ayan okay na sir. Pero pa,
Paningkamot lang kay... Mitas kaya na, napakudra eh. Ako rin mag-atiman mo. Halag imo kung pinmending awayon. Oh, yun day, sir. Hindi. Salamat kayo. Ayan, nagang kayong salamat, sir, sa imong manindot nga birthday wish sa imong papa o response sa akong sender ng imong manghod nga nasa Dubai ka na. Next po, sige po. Kahilakon po tagapila niya. Ay, alin naman. Prepare na na imong mga luha. Lingkod lang, ma'am, lingkod lang. Sige na, ikaw lang. Dira lang. Ayan, unsa imong birthday wish para sa imong papa? Unsa imong kasulti sab sa imong mangho? At manghod ba ka? Nga naghatag ka nga surprise ka lang. Unas tanan, may to. Una na ko pasalamatan akong manghod nga nag-surprise sa mong giniganan nga size intay, size. Then sister, salamat kayo nga imong ipa-istorya. So, akong wish akong papa nga tagaan pa siyang daghang katuigan bisan man nga 9 years ka nag-anto sa imong sitwasyon karon. Bisan man nga inanay mong sitwasyon, basta always ka na mo makita. Oh. Mang. Wala pa. Ayan, palakpakan natin si ma'am. It's okay po na sa ikaw ka ng luha na niya ma'am. Luha na siya sa kalipay. Daghan kayong salamat sa imong manindot ng birthday wish para sa imong papa o response po sa mong sender ng imong manghod nga nasa Dubai. Okay, next. Napadira? Okay na, okay. Okay, so this time, stop na siguro tagluha-luha, no? Celebrate na ang qualifier. Nasayad ko nga, luha na siya sa kalipay. Ay! Apo ni? Alikang! Napadi ay pahabol. Si Apo. Sige na, kani. Apo. Likod dito, sir. Likod. Okay. Likod rin. Okay, gang. So, birthday sa imong lolo. Unsa mo ang birthday wish para sa imong lolo? Unsa po may kasulti sa imong tita naghatag gani? Ay, una rin sa pasalamat ko sa kong ayaan. May nasa Dubai. Kanang surprise din niya ang birthday ni Lolo. O kanang wala po nag-expect si Lola nga ma-appeal day. Ang wish lang naman ni Lolo nga padayon lang dyan lang kanang doon sa mga balatian nga maabot dagan man mo agad sa inwa. Napot si Kuya Bating. Tapos maging ligon lang dyan. Lang nga katikalo. Ayan, palakpakan naman natin. Ayan, nagang kayong salamat gang sa imuhang manindot nga birthday wish para sa imuhang lolo. Okay? So, lami kayo pamatiwan ng mga birthday wishes, no? Nga makaingon pa taba nga I love you kayo, no? Ano ba? Ayan, so it's okay na side ko ang kanan yung mga luha is luha ka na siya sa kalipay, right? So this time, mag-celebrate. Kaya punta nga magbalipayon since birthday ni mo today, sir. Natay birthday cake. Ato ang abrahan ng cake din. Kantahan natin happy birthday si sir. Okay? Okay. Ang cake. Ang nakabutang sa tong cake. Happy 66th birthday, Papang. From Tate. Palakpakan naman natin. Papak. Yay! Okay, sir. Asa pa ng birthday wish, sir? Okay na. Makasurtiran eh. Okay na lang. Okay. Ikaw na lang siguro, ma'am. Represent. Sige, ma'am. Before mo blow si sir sa cake. Ikaw na lang. Gamay na kayo, ma'am. Gamay lang. Ngayon, makatayo pa ni si sir? Sige, sige po. Gamay lang dyan kayo, ma'am. Boy, happy birthday. Ano lang ba? Ako magkahon na ni-surprise kita ni Tati. Te, salamat te nga nagpadala ka dire. Salamat yun. I
I love you, te. Wow. Palakpakan naman natin si ma'am. Alright, so blow na lang ma'am. Ay, sir, tayo pa lang kanila, sir. Tayo pa lang. Yehey! Happy birthday! Alright, kantahan na mo ha. Mga kids, kanta ha. Ready? Ready? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kanta dyan. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ready? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ready? Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Wait, ka ba? Ano yun na? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Alright, palakpakan naman natin. Alright, happy birthday once again, sir. Happy na ka, sir? Lipay na ka? Hi, sir. Okay, nasahit ko nga, grabe ang kalipay ni sir, no? Bisan sa iyong mga luha, makikita na to nga. Malipayin siya sa iyong mag-celebrate sa iyong adlaw nga natawag ka ron, okay? So karon nami dance challenge. Gusto ko mag-participate ni nasa gawas tanan. Dito lang ka mag-perform. Yan po. Sa gawas lang, okay na? Sige lang. Okay, ready? Sige, kisay mo sayaw. Sir, birahe ko na. Okay, ready? Okay, sige, ready. Hataw ha, hataw. Dara niyang leader. Okay, hataw. Ay, palupig mo. Ready? Back. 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 Hataw yun. Birahe. Ready? Back. Bumang. Ay, palupig mo. Yeah. Yeah, good. Yeah. Ay, palupig na. Sige, good. Wala, hataw. Lupigan sila tanan. Oo, no? Kita. Ready? Back. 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 Silangan. Back. Back. May kang sayo. Ganyan mo. Ganyan na kasalahan mo mo. Balik na, balik. Last, final. Final. Alright, palakpakan naman natin. Daghang salamat sa inyo. Grabe ka people ang celebration. Ayan, ngayon dito masaya si ma'am dito ah. Shock ko dito ah. Thank you kayo ma'am ha. Thank you ninyong tanan yung nag-participate. Alright? Happy birthday once again. Ano yan? Kurang gihanga ko kapil atong dancer ninyo dari ba? Okay, so thank you so much sa tanan nag-participate sa celebration na to sa ika-66 birthday ni sir. Okay, happy na ka sir? Isa lang ka thank you sir para sa mga anak. Thank you. Palakpakan naman natin si sir. Wow, wala na ko yung audience sir ha. Okay, so sir, no, grabe, malipayon gid kayo ang pagsaulog sa imong adlaw nga natawhan karon. Bisayad ko nga ang tanan nagmalipayon sa. So, bisan pa man sir sa imong reactions, makita gid namo nga grabe pud ka nalipay sa pahalipay nga gihatag sa imong anak karon, no? So, naagid siya yung mga mensahe o gugma gipabot gid niya sa inyo ha. Sa inyo hang ni ma'am, sa inyo ang tibuok pamilya nga naa diri karon. So,
in behalf of Everything Surprises, sir, dalagot kayo ang Diyos, sir, no, nga nakabot pagkita sa ikasay sintay size katuig. Og na side ko, sir, nga dili lang kay kaning celebration ang ato ang isaulog, kundi daghan pag yung birthday ang ihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi, sir. Uban ang imong asawa, imong mga anak, imong mga apo, tibok pamilya, mga kasilinganan nga natin karon, nakasaulog sa imong adlaw nga natawhan bisan pa man ang imong anak nga nasa Dubai, nga nasa sa layo. Kasayad ko, sir, nga mag-uban pa mong dugay kaya ang Ginoo always managahatag sa ato ang good health, no? Para makasustain dito sa atong pangalaw-adlaw. So bisan pa man sa imong sitwasyon, sir, nasayad ko nga ang Ginoo always gyud na sa imuha nga naga-provide, nagahatag sa imuhang kusog nga para makapadayon, para makasudong pa ka sa imuhang mga anak. O nalipay kay ni sir nga nagmalipayon gyud mong tanan karon nga naa diri nga nag-celebrate ta sa imuhang adlaw nga natawhan nga grabe ka malipayon ang tanan, okay? So once again, magpuyo lang ta sir na magmalinawon, magmalipayon uban ang gugma o kalinaw sa tibuok pamilya, okay? Once again, happy 66th birthday. Greetings from Everything Surprises. Palakpakan naman natin si sir. Ayan, thank you so much, sir. Bye-bye lang, sir. Flying kiss sa camera. Bye-bye. Bye-bye po. Ayan, ma'am. Bye-bye, ma'am. Flying kiss, ma'am. Flying kiss, ma'am. Ika, sir. Okay, kids. Bye-bye. Bye-bye. Alright, mag-ready mo. Bye-bye, tari. Bye-bye, bye-bye. Ganit, dalat si ma'am. Bye-bye po. Dito, ganit. Padul. Bye-bye. Say hi sa camera, please. Sige, bye-bye. Okay, dali. Ayan, dito na ulit. Bye-bye. Bye-bye.